Bisan og nalubong na ang patay, padayon gihapon nga nagvigil ang pipila ka mga sugarol sa barangay San Roque, Osamis City aron makadula og tungits. Nasayran sa mga sakop sa kapulisan na maong modos human nga adunay mitawag kanila sa telepono gikan sa usa ka concerned citizen. Tungod niini, ila dayon nga gihimo ang operasyon hinungdan nga nasikop ang tulo ka mga babae nga aktong nasakpan nga nagdula og tungits. Subala pa ni Police Major Dinistano, hipi sa kapulisan sa Osamis, gaatol sa ilang gihimo nga operasyon. Aktong nakita sa kapulisan nga nagpustaanay nga nagdulaw tungits ang mga nadakpan. Ang nasikop mao sila si Presenciana Cabanes, 63 anyos, balo og residente sa Purok 2 sa nasangpit nga barangay. Maria Siban, 39 anyos, minyo, nagpuyo sa Purok 2 sa maong barangay, og Janilyn Agapay, 34 anyos, dalaga, usa ka vendor og nagpuyo sa Purok 5 barangay Baybay, San Roque. Nakuha sa kapulisan gikan sa mga nadakpan ang usa ka set sa baraha, duha ka lingkuranan ug usa ka lamisa ug ang pusta nga 626 ka pesos. Ang mga nadakpan gidala sa PNP station sa Osamis alang sa pagpasaka sa tukmang kaso batok kanila. Neptali Batolino, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.